Mayong adlaw kayong tanan mga ka-dear friends. Kininausapang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe para sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe. Sa atong mga bisita diha, nga karon lang nakalantaw sa tuang YouTube channel ng mga Visayan speaking people, please don't forget to click the subscribe button o sa notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga pinada sa tuang mga subscribers sa tuang YouTube channel nga nagadalit o pagdasig sa tuang isig kaingon para paglantaw sa kinabuhi nga doon na radyo'y maayo nga padulungan. So busa, dinatamaglangay o karong adlawa at ang tagapagtagad ang istorya ni Jim Well. Dire lang sa Dear Papa Joe Stories. Matod pa, in every success, there's always a different story behind. But how can we define success? Come on, how? Mao kini ang pangutana ni Jim Well nga mao'y atong letter sender karong adlaw dinhilang sa Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, sa dili pa ko magsugod og saysay sa akong istorya, please allow me to introduce myself. I am Jim Well, nga nagpuyo sa usa sa mga lungsod sa Northern Cebu. 23 years old na, way uyab. Usa ko sa mga tigpaminawan sa mga programa sa radyo sa Barangay RT FM. Sukad pa sa una, hangtod karon. Dako na kong pasalamat nga naanapod kay YouTube channel. Kay bisag unsang orasa, makapaminaw ko nimo sa mga nakalain-laing istorya sa kinabuhi o gugma sa itong mga kaigsuunan. Halos tanan mong videos na tanawanan na ako, Papa Joe. That's why I decided nga ako na pud ang mupadani mo sa kong kaagi, akong ishare o kinaot nga imong mabasa. Sa pagkakaroon, usa ko ka mananahi o samtang manahi ko maglanog-lanog ang imuhang love stories kay among i-connect sa Bluetooth speaker sa among cellphone. Para klaro kayo og ma-feel na mo ang matag istorya. Nindot magud kayo, halos tanan nga story dinhi. Very realistic. Kada bang makarelate yun ka bisan og dili imong istorya. Actually, Jim Well, real yun yung atong mga istorya dere. Ug usa na kaana karon. Unya daghan pug kayo mga moral lessons nga makatunan. Makapawa sa kakapoy og stress. Labaw na gyud ang imong tingog, Papa Joe. Number one, nga makapawagtang o makatambal sa among kakapoy. Sa tanang mga istorya nga ako nabatian, ang akong pinakababorito mao ang istorya ni Opyong. Nakarelate yun ko arto o dito po ko nakarealize nga bisag unsa pa di ay kalisod ang imong nagian, napay naglisod nimo. Mao nga di dayon angay mo give up. Maningkamot, magkugi unya apilan o pag-ampo. Muna'y pinaka-importante sa tanan, Papa Joe. Di na ko maglangay kay taas na kayo ang akong intro, Papa Joe. Magsugod na ko sa akong istorya. Duhami ka managigsuon, ako ang kamagwangan, babae ang akong manghod, uga 2 years ang among gap. Gamay regyud ang among family kay ang akong mama, di man makapatuyang og pagpanganak kay delikado sa iyaha. High risk si mama kung magbuntis. Actually, tulo na gyud unta mi ka managigsuon. Napakoy maguwang. Pero sad to say nga after 3 days, sukad siya na tao, namatay na po siya. Nagpasalamat mi sa Ginoo nga bisan og lisod nga magbuntis si mama pero natawo mi sa akong manghod nga healthy. Simple ra kayo ang among pagkabutang. Akong papa usa ka farmer unya nga akong mama mutabang-tabang pud niya. I'm proud to say nga pobre mi pero happy kay pinangga kayo mi sa among mga ginikanan. Magtinabangay gyud mi tanan. In fact, nitong gamay pa ko, kamao na ko muguna sa mong uma. Na-improve ang among lifestyle nitong misud si Papa so sa kanegosyo sa kupras og baboy nga aslo nun. Makakaon na gyud taon mi og medyo lami nga mga pagkaon. Mapalitan na pud mi og mga gamit, mga duwaan og nindot nga mga sinina og uban pa. 4 years old na ko dihang naamtan mi kuryente sa mua
nakapakunik na pud mi sa among balay. Wagyo'y kabutangan sa kalipay nga hayag na kaayo sa kong pananaw. Inikagabi'y unya dili nakalas og battery ang among radyo. Mas nalipay pag yun ming taman, dihang nakapalit si Papa og second hand nga TV. Unya, GMRA makuha ha. Enjoy na kay mi, kami managigsuon inikagabi'y nga mananaw sa among paborito nga teleserye, ang Encantadia, nila ni Marian Rivera, Karil, Isa, og ni Dingdong Dantes. Black and white ra ang among TV, Papa Joe, pero lipay na kay mi. Ingon ana kamabaw ang among kalipay. How I wish nga ingon ana lang pud ka simple ang kinabuhi, pero dili baya, Papa Joe. Kaya ang salida nga among gitan-aw usa ka fantasy, while sa atong kinabuhi usa ka realidad. Why magic nga mahitabo? Human ko nakagraduate og grade 6, dito na ang ako ang challenge kay adto naman ko muskwila sa layo. Tuwa man ko dito ang eskwilahan sa grade 7 sa silingan na mong barangay, kundiin sobra na po kakilometro ang imuhang baklayon. Pait gud kayo para sa ubang bata. Sama sa among mga silingan kay di makagwanta og baklay og na po kakilometro, padung og pauli. Mag-rent sila og boarding house dool sa among eskwilahan, Papa Joe. Na swertian ko kay naay balay ang akong lula dito. Unya dito ko mupuyo. Okay unta kayo kay makatipid mi, pero ang problema kay why kuryente. Yes. Why kuryente ang balay sa mga puhan, mao nga magsuga lami og lamparilya kung magtuon. Tungod kay high school na lagi, sugod-sugod na pud mi og ibog-ibog kay di man ginamalikayan. Pero wa pagyud ko nakauyab og igo ra ko nag-crash-crash kay ang akong time gi-focus na ako. Sa ako ang mga hobbies sama sa singing, kay singiron po di ay ko gamay, Papa Joe. Muapil pagani ko og mga singing contest, unya muduwa po ko og si Patakraw. Kini mga panahon na po, nagkahinay ang negosyo sa kong papa kay lagi dili insakto ang puhunan. Kung mamatay ang usa ka baboy, maglisod og bawi sa kapital. Hangtod nga niabot ang time nga nagkautang-utang na mi, Papa Joe. Grade 10 ako niya ito. Diyang nitry ko panguyab o babae pinaagi sa love letter. Ako na lang gisuhat kay wa ko'y enough nga confidence para matubang kay lagi matod pa nila. Bati kuno ko og now. Ang gaan ko nilag ugly version kuno ni Andrew E. Well, para nako diliban matignahong si Andrew E. Pero og ingon kang ugly version kang Andrew E, ambot lang kamo nala imagine sa akong itsura. As expected, na busted ko sa akong ipanguyaban, pero okay lang kay wa man pagkaayo ko nagseryoso og love-love kay napakoy dakong atubangon. Kana mao ang ako ang pag-college unya kay graduating na rabako sa grade 10. Og tuod man, nakagraduate ko og senior high sa among eskwilahan, pero maupod ang time nga napupos na gyud ang puhunan sa negosyo sa akong papa. Mao nga wala lang kong mangandoy nga makapadayon pa ko og college. Unya dihay gi-offer nga opportunity sa among school, usa ka endorsement sa mga kumpanya sa MEBSA sa may Lapu-Lapu, Cebu. Nitrabaho ko sa MEBSA og balik 3 months. Igor yun na ko gihuman ang kontrata kay dito na ko na-realize nga puwerte din kapuya. Lahi yun yung trabaho nga makahuman ka og college. Kay dili bugat ang trabaho, Papa Joe. So, mao to. Pag-end sa akong contract, naka-decide ko nga mupadayon og college, Papa Joe. Nagpa-enroll ko sa Sakay University sa among lugar og nikuha ko kurso nga agriculture. Mao ni nga kurso ang akong ganahan kay naa siya'y koneksyon sa akong gidak-an isip mag-uuma. Abigyan akong sayon ra kayo ning agriculture. Magtanom-tanom ra, maguna-guna, daro-daro, Papa Joe, pero sus ang ako mga subject, purti man daing lisura. Naay mag-memorize ka og mga scientific names sa mga plants nga pag-pronounce palang gani, lisod na kayo litukon. Pero nakarealize po ko nga wa na'y sayon karong panahon na. Mao nga nagkugi ko tuon, mao mangyud ni ang kinabuhi sa estudyante. Og di ka mag-study, lisod kayo.
Next semester, magpa-enroll ko og night class kay plano na ko nga mag-part-time job sa adlaw. Kay may na lang, makatabang ko sa akong mga ginikanan sa gastuan. Nagamit na ko ang akong training sa MEPSA. Sa pagpanahi, naka-apply ko og usa ka iladong tailoring dirirapod sa among lugar. Mga jersey ang among tayon. Pasalamat ko sa akong experience kay wa na ko naglisod kay kamao naman ko mo-control sa sewing machine. Unya, naapod ang among-among nga mo-guide na mo. Dako kayong tabang ang akong trabaho sa tailoring. Kay di na ko mangayo nilang mama o papa. Kay nitong panahon na, grabe ang among utang. Halos tanang lending yung yud giutangan nila. Si mama, nanindera sa merkado o si papa, truck boy na lang para makapadayon ko o makapadayon ang akong manghod nga senior high school na po niya itong panahon na. Next year, siya na po ang mag-college. Usahay makita na ko silang mama o papa nga lapoy na kaayo. Wala sila magreklamo pero mulakrag yun sa ilahang naong nga gikapoy na yun sila. So may mabuhat na ako, gawa sa paghatag o promise nga ito nila. Ma, pa, makaya lagi ni nato, makalabang rataan ni atong kalisod. Promise na ako ninyo nga kung makahuman ako, mangita kong nindot ng trabaho o mutabang ko ninyo. Makatabang-tabang nagyug ko sa akong pagpanahi sa tailoring. Medyo niganggaan ang obligasyon sa akong mga ginikanan. Pero wa madugay, niabot na sab ang laing hulga sa pagpuyo niya itong March 2020 nga nag-lockdown tungod sa pandemic. Usa nga akong mga ginikanan ang nawagtangan sa trabaho. Lakip na ako, Papa Joe. Mao nga nakahukom ko nga mubalik na lang sa among bukid kay mas maayo dito. Kung magkugi ka o tanom-tanom, makakaonra mang gyapon ka. Nakauli gyud mi sa bukid ug kaming pamilya nagtinabangay pag-ugmad sa yuta. Musugod mi kalasay sa buntag para makaguna og mananom dayon muundang mi og alas 9 sa buntag. Sakto nga di pa kay init. Di na ko ma-imagine ang life during pandemic. Katong ako ray tugutan makagawas og makaadtog lungsod kay ako ray na ay quarantine pass. Hinoon, sakto ang among desisyon nga magpabukid na lang kay feeling na mo mas safe sa bukid. Unya, basta magkugi lang yun, di ka mapasmo. Bisag unsa nalay diskarte ang ubuhaton sama sa pagpangupras, maglibod og mga manglibod og sa mga pagkaon, sama sa mga turon, kamote, ice candy ug uban pa. Sa bukid, dili kayo istrikto. Kay pwede raman ka nga makikilubilo sa imong mga silingan. Mabuhat na namo ang among gusto basta di lang ka mugawas sa inyohang barangay. Ang motto sa among bukid niya ito, nga di ka mamatay sa COVID, kundi ang imuhang mamatyan kung magtinapulan ka. Maong akong gibuhat mauban ko sa kong uyuan nga manuroy sa pikas lungsod ug mga utanon, nga amo rapod nga abot sa amo ang pagpananom. Sama sa Alugbati, Taong, Okra, Palia, nga ang uban ani mga utanon amo rapod kinumpra sa silingan. Silingan mong barangay, medyo niluglog naman pod, kay gitugutan na nga makagawas sa muang lungsod. Di po tulali mga among gibuhat nga pagpanuroy ug utanon kay uwan init ang among kontra niadto. Naninguha mangguko nga makatigom para makapalit og bagong cellphone, kay nga akong cellphone guba na. Wa na ko'y magamit sa online nga klase. Akong pirmi remind sa akong kagalingon nga ayaw gyud pag-give up, Jimwell. Laban lang, kaya kayar lagi na nimo. Ug tuod man, after pila ka buwan na akong pagpanuroy ug utanon, nakatigom gyud ko ug nakapalit og bagong cellphone nga baratuhon pero sakto ra pud magamit sa online class. Diay mga pila ka higayon nga kagiba po na yukay ko tungod sa kalisod ug one time wa nagyud ko mo join sa online class. Kay di nagyud matabang nga gidungan nako ang kong panginabuhi ug pag-eskwela. Kay lisod baya ang leksyon unya dili ko makastudy. Wa na ko mag-attend sa online class, Papa Joe, kay muundang na nalagyon ta ko. Pero nakadawat kong tawag sa katao nga wa ko mag-expect nga concern kay siya nako. Good morning, ma'am. Nanawag lagi ka nako. Pangutan ako pa sa akong instructor nga maugyoy nangunay pagtawag nako, Papa Joe.
Nitawag ko ni mo Vincent kay wa naman kay join-join sa online class. Unya nakadungog ko og balita sa imong mga classmate nga muundang na kuno ka. Matod pa niya. O lagi ma'am, di na gunta ko gusto ganan nga mustap. Kay damgubi na ako makahuman pag college pero saan man nga lisod medyo kaayo ma'am. Sa asa ka naglisod Vincent? Sa leksyon o sa kwarta? Panguta na pa niya Papa Joe. Both nanduhagyod ma'am pero mas labaw gyud ang akong gibating kalisod sa leksyon kay o kwarta anad naman kung way kwarta. Mas maayo ang kwarta kay mapangitaan rag pamaagi. Basta magkugi lang ka. Magkakwarta mangyod ka. Tubag ko pa. Ay, nakon mo Vincent. Gipamong ragyod ni mo nga mapangitaan o pamaagi ang pupangitag kwarta basta magkugi lang yun ka. The same rapod na sa pag-eskwela. Kung magkugi lang po ka o study sa leksyon, makatunan ramang yun na ni mo. Ikaw ray nag-ingon nga dream ni mo nga makahuman og eskwela para mugaan ang imong pagpanrabaho. Kung manrabaho kag opisina, so why man nga mugibab ka? Diya-diya dayon. Padayon lang yun. O gayaw pag-surrender. Kailakon yun ko sa tambag sa akong instructor. Imagine Papa Joe, not all instructors baya nga maghasulasul sa ilang kaugalingon o panawag sa ilang mga estudyante. Si Ma'am Gyud ang nakaingon nga nipadayon kong eskwela tungod sa iyang tambag. Na-inspire ko nga mupadayon sa akong pag-eskwela. Laban lang yun taani, bisan nagwatay kontra. Mo nag-ingon sa ubang tao, Papa Joe, pero para nako, sayop na. Kaya ang tinuod, doon natin kontra. Kana maunga tong kaugalingon. It's like we are having a race against our own body and mind. Meaning, ang imong kaugalingon, mao'y imong kontra. Kung hantod, kanusa ka, mula hutay. Dili ko padaog sa kung lawas o utok nga i-give up dayon Papa Joe. Nipadayon ko skwela at the same time na ginabuhi. Lain na po na nga akong nahunaan nga business. That time na maligyan na po kong budbud, kabug, nga kami ray gahimo. Unya, gikan rapod sa among abot. So, wa makailan ang budbud kabug, mao ni siya ang specialty sa North, labi na gyud sa lungsod sa Katmon. Mao gani ni sila event dito nga unay event gani dito nga gitawag og budbud kabug festival tungod ani. Mas dako ko ginansya kay ang among abot. Ako ibaligya online daghan kay mamalit Papa Joe. Nakabayad-bayad gyud mi sa among utang tungod sa budbud kabug. Lami kay na siya labi na biyahe ka sa North. Kini mga ingon ani di po ni siya sustainable kay mahurot man po ang among abot nga tinanom para himuong budbud. So mo ni giingon nga kamas para mabuhi. Kakatuka gyud Papa Joe. Kaming mga pobre og di mo kaka di makakaon. Lain na pud ang akong gisudlan nga trabaho na may ni-hire nako nga mag-hollow block operator og gi-grab dayon nako ang opportunity. Sa tanan akong trabaho, mo ni pinaka-bugat, pinakalisod, o pinakakapoy, pero giantos na ako na from May 6, 2021 to January 2022. For 8 months ko nga nilahutay, isip ka hollow block operator o holmador. So many times ko nga kaundangon na kaayo ko tungod sa kakapoy sa mga trabaho, pero nakahuna-una ko sa ubang tao. Labi na sa akong mga nadunggan nga mga stories sa imong YouTube channel, Papa Joe nga naglisod pa, labaw pa ganit na ako. Dili raman di ay akura ang nag-antos. Napay daghan nga mas grabe pa kayo ang kapait sa ilang na-experience. Pero wa ni give up. So nga nung mo give up man ko? Ha? After 8 months na kong trabaho sa hollow block, nakadawat kong tawag gikan sa kong amo sa tailoring o mga jersey. Kay mag-open na sila o balik o ilaha kong pabalikon. That was year 2022, Papa Joe. Mag third year college na ko ug ang akong manghud kay first year college na po. Dakong pasalamat na ko sa oportunidad nga nga dili na kayo kapoy ang akong trabaho samtang mag online class ko. Sa adlawan, whole day ko nga manahi, nakafocus ra gyud ko sa akong work pero sa gabi manahi gyapon ko. Pero gitugtan ko sa akong amo nga mag online class at the same time. Maka-imagine ba mo sa akong gibuhat nga samtang manahi ko, nagka-on, nag-Google Meet, unya ni-join sa akong klase? March 2022, natuman ang usa sa akong mga damgo sukat sa akong pagkabata na ko. While naminaw ko sa radio. Ug usa ra ka anak, Papa Joe. Kaysa gikaingon ko na, tigpaminawa na kay ko nimo.
ang akong gipasabot nga lain akong dream nga gusto na kong ma-fulfill kay nakasuway po ko nga mo istorya atubangan sa microphone. Yes, nahimo kong part-time radio DJ so sa kagamay nga radio station sa among lungsod nga naimutang rasad sa among campus. Wala ko iswildo, Papa Joe, pero okay rin kayo na ako. Ang kalipay, di kabayran nga. Ang akong ambisyon in life, nahitabo. Kung doon ay pinakapait nga trabaho nga ako nagyan, na po'y pinaka-happy nga ako nasuwayan. Kana, nga mahimong usaka radio DJ. Na-triplig yun ang akong obligasyon sa kinabuhi. Nga akong gisabay all at the same time. Usaka mananahi, usaka estudyante, o usaka DJ. During sa kong pag-part-time DJ, ako na-discoveryan nga di po dahil sayon yung trabaho ah. Sakto ka dong. Murag sayon lang tanawon, sama ni mo Papa Joe while nagtabi sa microphone. Ano yung gibuot ka ron? Nga kayang kaya ra kayo, tanawon, pero dili di ay lalim. Kay mag-did-air ka, wana kay masulti o matabi sa imong mic, na, isod na. So nakaingon ko nga, why sayon nga trabaho, Papa Joe? Need jud og effort og passion. Hangtod nga nag face to face na classes na, need na nako nga buhian ang akong pagka DJ kay di na mada sa kuang time. I was on my fourth year na sa college. Graduating na ko niya to Papa Joe og nagul ko. Pero at least ha, happy gyapon ko kay nakatry ko unsa di ay ang mahimong DJ. Bisan og gamay ra gyud tong station pero proud kayo ko. After so many trials, after so many pains, Papa Joe, nakagraduate yung ko sa konkurso nga agriculture. That was July 21, 2023. The happiest day of my life. Ako lang po din gamito ng opportunity aron magpasalamat sa mga tao nga nagkatabang nako sa akong kalampusan. Thank you so much sa akong mga classmates, sa akong mga instructors, mga iyaan, uguyuan nako silang ate o kuya nga party sa akong kalampusan. Og sa akong manghod, mama og papa, nga kamo ang akong kusog. Samtang nagpasok ko padung sa stage para mudawat sa akong diploma, nakatuo ang akong mga luha. Kinahunahunaan ako ang tanang kalisod. Sa ako ang kinabuhi nga akong naagian. Ang akong masulti sa mga estudyante nga gigastuhan og tarong sila mga ginikanan, ayaw gid ninyo ibaliwala ang inyong studies kay daghan kayo dihang mga batan-on nga nangandoy sa inyong lugar. Sa mga working students sama nako, ayaw mo padaog sa kalisod o kakapoy. Laban lang, permi. Kung ako'y pangutan ng Papa Joe, wa ko magmahay nga nakagiko o ging ato kalisod. Kay diliunta ko, ing ani karon kaligun kung wa pa ko nakaagi ato. Kumbaga, everything happens for a reason good. For me, if ako'y pangutan ng how can you define success? Well, maybe makaingon ko nga successful na ko if makahatag na ko o igong suporta sa mga panginahanglan sa kong pamilya o sa umaabot pa na kong pamilya. For me, daghan pa kayong angay nga kabuton. Usa pa na ko nga makaingon ko sa kong kagulingon nga successful na ko. Like makapasar sa board exam. Makakita og stable job with stable income. Makatrabaho abroad, mahimong businessman, and makabaton o kaugalingong pamilya. Sa pagkakaroon, almost 8 months sukad nga ni-graduate ko, wa pa ko kasugod og trabaho. Nanahi pa ko for 7 months and almost 1 month nga nagtambay kaya nagpaabot na ko sa go signal kung kanus ako magsugod og trabaho sa akong i-applyan nga konektado sa akong nahuman nga kurso. Sa pagbasa ni mo niya akong suwat, Papa Joe, maybe naana ko sa Manila kay paghuman akong suwat ani, naan ako schedule sa akong flight para mag-training para sa ako ang bagong trabaho nga related sa akong nahuman. Daghan po kayong salamat sa pagbasa and hopefully makahatag ning inspirasyon sa imong mga subscribers nga nananaw karon. Kini ang imong ubos nga lagad, imong magtatampo, Jim Well. Daghang salamat, Jimwell, sa imuang nindot kayo. Very inspiring nga story. How can you define success? Well, tinood yun na. Doon natay certain nga achievements nga gituwag nato og success. But always remember nga
kumingo kag success, para man siya og katapusan ba. Wala na'y kausaban. But, you know, the world is uncertain. Full of changes. You might be on top right now, but pwede ka mabalik sa ubos. Maybe nisaka ka sa maayong pamaagi tungod kay butan ka, but it doesn't guarantee you nga dili sa ka pwede mo balik. Nasa iuban diha nga paspas kay pagsaka, paspas kay pagnaog. Nasa iuban sa diha nga maskin saan lang saka, diha ragyan sila kuto, but at least they tried. Kesa nagpundol lang ka. Again, ang pinaka-importante nga para nako nga achievements mao ang imong pakigbisog always sa mga trials ning kalibutan na. Kaysa ang pangbuhi pata ning kalibutan na, way paglubad ang mga pagsuway. Kini diay ang inyong ubos nga alagad, Papa Joe.